Sa dihang mobarugta sa insakto gustisya, daghan gyud ang magdumot nato. Adunay usa ka pamilya nga nagpuyo sa dakbayan sa Lumbia, Cagayan de Oro. Hello, maayong adlaw. Ako si Mira Boyles. Si Nanay Mira usa sa mga sinaligan nga steward sa mga yuta dinhi sa Lumbia. Usa ka higayon adunay namutol og kahoy. Kini usa ka illegal nga buhat. Busa iya kining gisumbong sa kapulisan ug DENR. Mao kadto giadtuan sa mga pulis ug DENR ang maong kahoy ug gikarga sa maong jeep. Nalipay si Nanay tungod kay ang iyang pagsumbong nakatabang sa gobyerno. Apan sa wala niya damha, pagkahapon ni ana pagbisita niya sa iyang balay, nasunog na kini. Akong gituuhan nga kadto gituyo gayud pagsunog sa mga tawo nga nasuko sa mua. Naguol si Nanay og nadiskuryo tungod kay ang iyang gihimo nga maayo nahimo na hinuon siyang dautan sa mga nagbuhat og illegal. Daghan pang mga peligro sa kinabuhi ang natagamtaman sa iyang pamilya. Apan siya nagpabiling matinud-anon sa trabaho, hilabi na sa pag-alagad sa Ginoo. Naabot ko sa prisuhan, gipriso ko nga wala ko'y sala nga nabuhat. Tungod sa ilhang pagpamasangil sa kuha, dayon usa ka gabi ni ana nagampo ko sa Ginoo nga unta makagawas unta ko sa prisuhan ug dayon nakita dako sa kong panan-ahon sa kong damgo nga nay duha ka mga manulunda nga nagpakita sa kuha. Dayon hangtod nga nakamata ko ug ato dayong pagkahapon nakagawas na dayon ko sa prisuhan. Grabe, dili man nato makita sa video pero pag interview bitaw namo kahilak-hilak in taon siya. Sakit kayo na unaon nga nagbuhat man unta siya kayuhan apan gitamak-tamakan siya sa kapalaran. Natag-usa ka nato adunay purpose ang Ginoo sa atong kinabuhi ngano iya haning gihatag sa ato ang pagsulay. Kani may pinakanindot nga bisan pa atong bation nga ang langit naghilom sa atong mga problema pero ang Ginoo kanunay naglantaw sa atoa. Higala, salamat kayo sa imong suporta. Kung doon na kay nindot nga kaagi sa kinabuhi or imong kaila, willing ko mohimo og istorya dinhi sa simba ko aron daghan ang mapanalanginan. Pag-message lang sa ato nga Facebook page. Og abangi ang atong sunod nga video karong Biyernes. Atong i-feature taga Bukidnon. Daghan na pud tay makatunan. God bless you.